Dawang naman ko yung gihatag. Yan ang gihatag sa imo? Amot lang ka niya na. Saan ko man ipang? Ay kay ato nang ibutang sa flower base kay makadimalas mo na katong ilabay. Napadagan pag sa gipangdala. Unsa may yung pandala dia? Na ikaw ra tanang sulod pa amot unsa to ako sabot ato. Ta ato lang tanawon ta. So nang dadon. Dali. Wow, grabe ka kuyaw. Lamion nga girl, maong daghan mo tanaw. Kung imong tutukan, di makatagbaw. Daghan na lang andoy sa imo makatilaw. Wow, iyang lawas. Nanawar ako ni Pao. Naunsa naman eh. Hindi mo naman yung pultay nga akong balay. Malimawak na ng iti. Sama ka ng mga malukan eh. Ihaunon ba ka na o kuhan, pantari. Bibyak ko manari ah. Sa ako na lang ka na po eh. Asa man din siya? Tuwa na dito pa napasikuaon daw. Ha? Buta niya pa. Saan ang ning tawhana? Panghimo naman yung kuhan akong balay, pultri. Ako ka ng iti din eh. Buta na pang dakong pasikuaon to dito ay. Sa ba kayang parang ha? Tawhana ka. Huwag ko'y buutin tawhana ba? Unsa kay kwaon na to? Ako tungad doon? Bulkit, unsa man imong dala? Ha? Baka. Dala ko baka. Saan man nimo? Yatang lagi na ko sa imong anak. Kaya mamisita ko sa imong anak. Ang balay gini mo na nimong pultri nya karon nagdaan ako kag baka. Palangga man ako imong anak. Tagaan ako baka. Yatag mo na ko. Oo. Kada di ka ganahan baka. Di ka ganahan. Okay, apil eh. Nasi tutay daw. Eh, mamisita mga ka. Oh. Ako na idarok. Hoy! Bulkit! Ikaw itong nangangatog manok ba? Gapil pa rin mong baka? Lota ka, di ko mo kapangawatog bakag manok. Matakaay naman ka nila yaw-yaw eh. Kita ba yan ang walay na ano naman nila eh. Anong ako manggay pag mga may mga awas itong barangay? Anong ako inyong pasayilan? Di ba ko kawatan? Matakaay lamang ka dira, di ba ko nangawat og baka? Sa panay nang awat. Ang tinuod nga nangawat og baka, kung kinsay nagunit sa PC, siya ang kawatan og baka, dili ako. Ang ka! Nangawa ko, guilty. Ang kawat og baka! Kawat og baka!